Daling gitabang sa mga rescuer kining 9 anyos nga batang lalaki human malumos dihang naligo sa dagat sa Barangay Galas, Dipolog City, Miyerkules sa hapon, Hulyo 30, 2025. Residente sa sitio Bagakayan sa nisbutang barangay, ang bata nga usa ka grade 4 pupil. Subay sa report daling nagpahigayon og search og rescue operation ang mga otoridad human makadawat og report nga nalumos ang bata samtang naligo sa dagat kauban ang iyang ig-agaw nga grade 5 pupil. Sumala sa mga nakakita sa mga bata, gibadlong nila kini sanglit kusog ang hangin ug dagko sab ang balod niadtong tungura. Nasayran nga wala na misulod sa ilang klase mga bata human sa ilang paniudto ug nangaligo og dagat. Luya sa bata, uy. Swerteng naluwas ang bata human cardiopulmonary resuscitation kon CPR sa mga miresponde. Gidala dayon ang bata sa Corazon C. Aquino Hospital nga stable na ang kondisyon. Nagpahimangno ang mga otoridad sa publiko nga mag-igmat kung mga ligo sa dagat ug siguraduhon nga dunay kauban nga hamtong o mga lifeguard sa mga lugar nga kaliguan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.